Kabalo ba mo diri sa Denmark? 38% ang tax nga among ginabayran, pero dili mi manghinayang kay ang tanan among natagamtaman. Libre ang tanang hospitalization kung ikaw masakit. Unyag abot nimo sa tamang pangidaron nga magpensyon na ka, automatic ang imong pensyon nga madawat. Idungag pa nato ang kanindot sa mga infrastructure project ug mga kalsada ug mga train kay diha dapat ang tanang buwis nga takolekta sa pamahalaan. Pero sa Pilipinas, ang politician ang nabulahan, ang nag-antos ang taong bayan. Unya, ang tanang politician diri sa Denmark, dili gahaman sa kayamanan ug kapangyarihan. Dili pariha diya sa Pilipinas nga gipangbayuok ang tanan. Tabang mananabang. Nga maoy hinungdan sa tanang kaparutan.